training, main sa di pa ta magsugod, mag-imagine sa ta. Pilit ay Ama namin, pakinggan mo po ang pagtawag namin sa iyong banal na pangalan. Basbasan mo po ang aming pagtitipon at kami kaluguran mo sa araw na ito. ang sunod mo sundin si Ma'am Judy. Di pala kusugdano ang inyong picture. Ako lang ipibalo. At kung i-attend karon, wala gini mo atin ang tumaluan. Kapila na kanila pinuangi sa imo mga kaagi. Ibuhati mo ang tanan na panlikaw. Gitripan, gisumsuman, gibugal-bugalan. Kapila na kanila pasanginli o papahimusli. Gitarong ang tanan na panlikaw. Gitripan, gisuwayan, gikalingawan. Ang mga bagantos ihilag lang. Ang mga kasakit isyagit lang. Hello, may buntag. Sa mic. Okay na. Diko. Wala dito. Ora mo nag-apon. Ilay kayo. Ayan, hati lang siya. Inyo, kusog-kusog. Kusog taon niyo. Ang mikrofon? Mama, or man? Mama, rin kayo. Nana, Huwag ka na ng mic. Huwag ka na ng mic. kira. Mic lang. Hello, may buntag. Kisay mo lang kaila sa mga. Isama ko. Kini ang mga lungdan sa ato niya, lima. Sige, tasulog sa basura o may plastic. Okay. Sakto. Padayon. So, analysis now, kini siya. Okay, no? Sa kwan sa kasya? Oh, tatlo. Okay. Okay ha? Review ko. Yan ang kabaw nyo. Yan ang kabaw nyo. Ano na? Kabaw na. Ginagawa ng lugar. Ground ka? Kabaw. Mura lang ba sa trabaho, dito sa sa katong pamla. Ato gyud ta di ito. Institusyon. Usa na dyan ka? Sa main topic na ta. Ito na ta sa main topic na to. Diba, review na to. Swear. Ay, kung ano? Welcome back sa ating channel. No? Please subscribe po sa mga supporters natin dyan. Today, papanoorin natin si Sir Jonathan. Kasi sa 1,000 ito, ang libo natin is 200 magayo magkuanta bisag ka pundok pa ta bisag pag nagpundok ta kunya lain-lain nga tong tumungog tinguha nga wa ta mag-usa di gihapon ta masingso. Okay? Tingano ang kapunungan ko namo na gitawag og vision and vision, di ba? Unsa man ang vision? Norway lapis. Ha? Unsa man ang vision? Panglantaw. Panglantaw. Unsa man ang misyon? Kabuaw ka na. Mga tuyong. Unya, wa kay buhat. So atong buhaton, no? So mao sa pwede nga ang tanan ililain man tang negosyo pero member sila. So it means but pasabot nga dili tingali tanan ang 180. Ibutang ta lang ha, 10 na niya. Ingon sir pa to. 10 na niya ako ha. Kung 10. Alam ko diyo sa kaya. Kaya kanino naglista mo. Natag mo na ko. Nakibaw mo kung saan wa. Wala. Huwag saan mo kibaw no. Wala man sa dito yung sa. Kampuro kay kayo. Kuan siya kanang
Kaning deuterium. Kaning deuterium paminawan yung bayo ha kay kanang wa mo sa bagay ang tayo lisod na kay kuan ni. Dili na ko maka kuan ba dili ko maka sana dili na ako matingman gani. Kung ma-official lagi siya pa kaya ang akong okay ano ko yung buo kong magborpon. Oo lagi. Ato sang sabton sa natulaan. Okay ra? Oo, okay lang. Kaning deuterium. Ginawa niyo mayo ha? Kaning deuterium. Fuel ni siya. Unsa ni nga fuel ako nang ginubilan ako pagpasabot. Kani nga fuel. Tubig ra gini. Tubig ra siya. Kani nga tubig dili ni siya elemento. Diba naganingon no nga water is element land is element sayop na. Ayun ano na sayop na. Water is a mixture of two elements. Hydrogen volume 2, oxygen. Nakuha na to ha? Hydrogen volume 2, oxygen. Kung kuhaon na mo ang oxygen, mauna sa deuterium. Karon, kining deuterium, nakuha na to ang pimi na itong ipasabutan. Kuhaon ng oxygen, mauna na siya ang deuterium. Pero kanang lisod kina nga proseso. Karon, kung sa'y gamit sa deuterium, kanang deuterium pwede gini siya itubig o puto. Nakinumdum atong dunay na imbento nga kuan ka na ang motor gipadagan ng tubig. Dili mo dagan ang motor tubig lang eh. Kamao lang dito siya kung unsa ang pagpalagpo sa oxygen. Kaya kani may mong tubig, di na inupan. Ang oxygen may kwaon, ang mapili nga katong hydrogen volume 2, mao na siya ang deuterium. Karon, dunay nagamit ana dito sa Norway. Nga nag-deuterium na sila dito. Norway, Japan, kanang sa Finland. Deuterium ang ilang gamit. Ang problema na yun, kay kanimo, lima ka galon. Iklas ang yun sa talaga. Pagpilihan ba ito nila dun sa kanila. Basta kinahimo nila nila nga, huwag tago ng oxygen, pabilin hydrogen, itong deuterium. Sa lima ka galon na, ang mabili na deuterium, duha naman ang tagoksara. Muna mahal ilang deuterium. Karon, kasabot na kung saan ang deuterium. Ang nakanindot sa Pilipinas karon, bisag inyong i-research karon, bisag asa mo research sa Google, sa kwan, tibuok kalibutan, Pilipinas ka ramag import deuterium. Only in the Philippines na. Walay laing nasod na dunay abunda sa deuterium ang Pilipinas lang. Ang pangutan na, kung gamiton na ng deuterium, kinsay atong kontra. Ang atong kompetensya, mao ang OPEC. Ang OPEC, usa na organisasyon sa ito na kung sige ang OPEC sa. Ano sa kanang OPEC, organisasyon na nga ginagkuban sa Saudi Arabia, Yemen, Qatar, basta ka itong mga nasod na dunay gasolina, mao nang dili dali-dalion. Pero kung gamiton na ang deuterium, sure po na kita, na doon na nasod na nag-atang anit. Iatang na namin siya taon. O niya, ang nakanindon sa mga himutan sa deuterium, wala sa titulas Ginoo, wala Philippines, diba? Wala Philippines. Naglang China. Diba ang issue karong bumot tayo sa Philippines eh? Ang deuterium, wala dihan ang buktan. Naadli sa pikas. Muna safety gid siya. Nakaroon, ano yung deuterium? Duha ka kampanya na lihok. Parehas sa Saudi Arabia, ang Saudi Arabia karon, mga tao diya doon na binipisyaryo. Kanila gasolina, naan na sila, binipisyaryo na sila, kadawat na sila kada buwan, utang uban na tapulan kayo. Subuhin ka na sila, bless ka na sila diha. Para mga Arabo diha. Pero sa Pilipinas, ibon anak sa pagkitabo nato sa deuterium. Once na tanito na ni siya. Unya nga nung taghan kayo ang mukha sa deuterium. Kay tungod sa issue sa global warming, na nangatong climate change karon. Di ba didiscuss atong yaging nga tinungdan sa global warming kanina. Daog, di ba kanang gasolina. Usa gina ang biruan gasolina kanang atong pabrika. Kaya gawa sa iyang buga kanang carbon dioxide, CO2.
Ang nakanindot sa geothermal, kung ay kangito, wala siya siguro. Water bill pura. So only Philippines natako posibilidad kung mo makasave sa kalibutan kung magamit ang siya. Kung gamit ko na ni, takong posibilidad na ang gasolina ay padagday na. So doon na lang sila kasabutan nga, doon na lang sila timeline. Sige lang.